Ano masuko mag-musop-sop ko? Kusog kayo. Asa ka di magsup-sup dire mo ali? Tanong na ka maglaoy ha. Ay para pang padugang o saan ba? Duga. Kaya sa ko yung laoyan eh. Isda, naay kuan. Naay ulo sa isda, naay bawa. Ako man nag-slice, ako nga. Grabe makakuan, oy. Nakasuksok og kuan. Ulo sa isda. Ano masuko mag-musop-sop ko? Kusog kayo. Asa ka di magsup-sup dire mo ali? Ato na imo nga naon. Saba kayo, eh. Pwede hinayon lang nimo. Bro, makagilian na supon, yung drive. Pero yun, sabi mo. Gabi ba supon ang ulo sa isda no? Gabi na ununan. Sa ulo ka nag-isda, ningkanan ni mo. Makuha mo diyang mga lamog-lamog. Yang kuan ba? Palat bang nga. Palat bang nakuan niya. Ano yung panglabay? Alay po siya, presa ng ko. Kaya magkuha ko kay nante ko kung makita sa arit niya. May napatay ko. Kahulap na mag-cook. Oh, no. Usa man eh. Kapi man na! Oh, makamusa pa nga kapi din eh. Gibutan naman ko na ako na dinan. Hotdan dahil dito cook no. Nga mo din butay sa butilya di. Ano na, kaya para ako na naitay cook na ano. Lami mo po na pabugnawon. Sama ni eh. Mura ko nag-iced tea. Kapi butang sa cook. Aron ingon na i-cook. Ano makabusulti nga cook din eh. Hotdan naman good cook. Kana na lang good. Di pa ka anak. Ino walang butang ng cook. Kapi sa cook. Yung tingin ka, hindi na ako namunong ng cook. Ayun, magyapon na. Kay kape naman magyapon na. Da.